presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon, nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag o gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigapon ang inyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta ka ninyong tanan o sa tanang mga kaigsunan mga kasama. Awhagon ko kamo nga mogamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Jima. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Jima. Kini akong problema, kini mo ay pakialam ini akong bana ba. Di gani mo tuuan ang mga patuo-tuo. O kung nga na problema ko ani, ingon magod ini ang mga panghitabo. Sayang, bakit ako nag-alinlangan? O saban? Say tuyo, oy. Day, saan ko mag-iilis lagi? Ano mag-ilis man ko? Matod man taglubong ron. Karoon ang lubong ni Tiyo ko. Unyag karon? Di ka mo kuyog. Yabag na. Ikaw lay kuyog, musud ka magkaslungon. Suwayig sod, be. Suwayig dag sod slungon, mukuyog ka makaha. Hatod. Ang butong pasabot ba? Hatod. Kana, klaro ha. Mura ka guway buot manulti, oy. Matod ta, pero... So, mo ka mag-ilis di po? Hilom, oy, pailison ko nimo. Sa may gusto nimo, maggaon ko dito sa minteryo. Maggaon ka? Kana bang kasual lang ba? Ay, nahibaw ko tulyo, oy. Ikaw lagi nga nag-short ramang kadiha. Saman, nagpakigol ka? Ay, kigol sa mata? Ay na lang ta. Nahibaw na ko nga dili patay ang imong giadto. Yabag! Kasama di ay? Ha, kinsa? Napaday? Napaday lain? Muhato tormenteryo, gawal sa patay. Ay na lang ta, oy. Ay na lang ta, chicks. Ray imong giapas ito, chicks. Ragyod. Ay, chicks ko taon. Nay, alas 12 na lumapit, oh. Na? Madiretso lang ta sa simbahan, oy. Kaahak ba ni mo, eh? Iyal naglakaw, eh? No, sige, mo man ay ampay nimo. Kay makapahigayon makagpang chicks, kay butakal man ka bisag unsaon gyud ka. Ba ni oy, kun mo. Dali dia. What? Oh, inaog na patay, uy. Hinay. Oy, pidot, hinay. Mapiang na. Pahinay na, pidot. Hinaya. Hinaya taon na niyo, kay mapiang na, hinaya taon. Oh. Sa dili pa ipasura sa purlo ng lungon. Palihog ko sa mga kadugo ning namatay. Mga parinte, palihog ko suong sa ilawom sa lungon. Padali mo, palihog. Dali tulyo. Asa man ta? Patuon ta. Pag umangkon makas namatay, dali na. Unsa pa mo ta dito? Pasuungon sa ilawom, ang mga tagtungod sa namatay, mga parintik uban pa, pasuungon sa ilawom slungon. Nganong pasuungon pa man ta? Basta kay pasuungon. Oy, ano lang reklamo, dali na. Bidya, mura matag kaduda, mura matag kaduwa, nagdakop-dakop, madakpan mo ta, pasuungon mo ta, Madura, gini mo, Unya na pagreklamo, inik human. Sige lang, inik abos ato, explain nanta ka. Dali na. Okay, sabay makasuong. Pagdali mo kay taon kinigalsa ning lungon, oh. Kasi may makasuong diha. Kami dot. Dali na. Dugaya ninyo, eh.
Ug tulyo. Sige na gaw. Paningot ng maayo ang gasas lungo, no? Dali na, Tulyo. Hasol ba yung pataya, oy? Oy. Patay ng hasol pa man. Hilom, uy. Hapit ako maglagot ni mo, ha? Labayon ti kay ning kandilang gisud sa baso ron. Ay, dali na, suong na ta. Oh, lagi. Kaya ni ay. Sige na gaw, suong na mo gaw. Ya, lahos mo dito, ha? Ay, magbalik, ha? Lahos lang yun. Pidot, unsa ba, dali na. Oh, lagi. Uy, Kita, biraha ba? unsa ka diha, uy? Pakungo? Lugay ka man ka. Dali na. Oh, lagi. Kita ko hubo ng pagkungo. Makalagot yung kaya kong bana. Murag way pakialam sa mga tradisyon ba? Unya? Uy, wow! Lamig ko na ni. Manok at usul ano na beef stick, spaghetti. Lugay ay. Kinsa man na yung birthday na, ha? Atong salingan? Dili ay, way ka birthday. Oh, para usam na yun Para las patay. Patay na, sab? Nalimot kag unsa ron? Oh, kayo unsa man dayron? Wala ka kahibaw. Nga adlaws minatay man ron. Oh, happy birthday! Happy birthday ka! Kagay! Hanggaw ka? Dili di birthday mo. Dili di birthday ni Ron. Ha? Di ba, adlaw minatay man. Sa ato pa, adlaw minatay ni Tiyo. Dili, sa ako tong maguwang ang birthday. Oh, unya sa may mo magawang. Tuwan na sementeryo. Oh, Siyaw. mas mayo palang patay nga mag-birthday. Lutuan pa og lami ang pagkaon. Ako nga buhi pa. Pag birthday na ako, napuro tamo kag pansit o kanta. Hanggaw. Ay, kabala ka kay nagkamatay ni mo mag-order tag lechon. Oh, so? Reklamador kay kasanan. Dali na. Kay hatod na sementeryo. Kasi may pakaunin mo, anak. Nga patay naman to sa sementeryo. Usa man taon mo, eh. Mas gihatagan pa man ninyo bili ang minatay ka sa mga buhi. Ay, reklamo. Gusto kay nagkamatay ni mo lutuan ti kag buwan. Pinalabim sa ninyo. Di gani ka muhilom diha ron, no? Ipahurot ko nagpakaon ni mo hastang sudlanan. Oh, may problema. Apalig sa pring, day. Hilom diha ay. Oh, nakapanagkot na mo dito sa sementeryo, Jima. Wa pa sa ubanay kay nalimot mi sa ilang lubong og asa to dapit katong kuan kang tiyo makoy nakalimot mi. Ay magdungan na lang ta ninyo. Nya daghan man kang tawo ron ay di ka maglisoid. Ngano maglisod man? Lisod man gud mi na kami ba naglisod mi kahapon kay dito mis lubong ni tatay. Aw, napatawra na ba tog suga ang iyang nitso? Mananay ako'y nagpataod. May noon. Ay, kuyugi lang me kay modagkot mi sa lubong ni tiya ni mo. Luuran, baka itong iyaan ni mo. Di gani to siya duaon, inig kalag-kalag, siya mo'y muduaw sa ato. Oh, may luuray. Dito maghago. Hilom na tulyo. Yabag jud ka mo apil-apil jud ka. Oh, kanan nilita mahago ka at sementeryo. Hasol kayo at-atol yun, eh. Sabay si pagreklamo diha. Huyog aron dili ka duawon ni tiya dinhi sa bay. Kanindo naman ang anak. Ang sila mo duaw na to. Hilom na ha. Ay, butbuton kay kabukot mga nikaghabol kaduhul kag iro nga muuwang. Iro man to. Nya iring di ka mahadlok. Hadlok man gani ka bisag iring sungkaban ra. Ano ko na yun? Ako mong giimong bantayan pirmi. Pasagdi ko ninyo, ha? Ha? Kamu na yan dito sa interior, eh. Kaya yung tradisyon. Kaya ako di ko tuwa ng tradisyon nyo, eh. Bahala kas kinabuhi mo, eh. Bantay bitog duawon kan tiya, ha? Labi na tos tiya. Og maoy magmulto. Hala, mangumot og itlog. Di gyud ka mahadlok, ka makumutan imong itlog. Kay unsaon man sa duwa man kay itlog. Grabe no sa imo. Personal na naman mo. Ay pagbuot. Banta ka di kong goyog. Kadto ra bas tatay, naglagot ra ba to nimo? Og di ka mo bisita niya, kagon ka. Salah, dukon dagkag. Tana Jima, oy. Kita na lang mga to, ay nagpusang taon dili gusto. Mao gyud nay, tananay. Tay pa naman suway, tanta. Ako na usa din mabili din mo, ay. Tay kabala ka, nakikauban din eh. Kinsa man? Tatay Panyong. Patay naman to. Mao gani, ubanan ka niya dinhi kay ikaw ra mang usa. Ay, binuwa na na. Nay, dali na nay. Day, Juma, day, hoy! Ako lang usa na bilin ni Bay. Ubanan ko ni tatay din he. Anya, nangadto sa sementeryo kay mabisita ni tatay.
Saan mo pagbisita nila dito og naa din ni tatay? Binuang mo na ila. Ay, matanaw-tanaw lang kong TV. Total, ako rin mausa. Ako ng iwan ng TV. Uy, mausa magsalita. May duyok man ng TV station na abi kay kalagalag. Pulo sa mga horror ang salita. Uy! Wala mo TV? Mayroon sa day. May ayaw lang salita. Puros na ungo-ungo. Hindi ako bigay! O, ayan. Kalit, Ayos na. unang TV. Huwag kang lalayo, ha. Unan. Ingat ka. Sige po. Thank you po. Ayusin lang. Uno sa balik. Kabag-o ni TV, ha? Moon. Hanggang. May uno sa TV. Kasi may napasalidan niya. Niya man ako ang remote. Ang minunguang ni. Asa naman tos Jima, we. Ganina raman tong milakaw. Wa pa man mo balik. Asa man ka tos siya. Ay, pangadjian ko na lang ning Pancho ni Panyong. Akong iampo ang kag ni Panyong kung asa maron giputang sa Ginoo. Giahak man eh. Ako rin mo usa din isbay. Tinuod ka nga bituaw sa mga bayang kag sa namatay nga ni Tatay Perio. Kabugnaw sa hangin. Kalit may bugnaw ang hangin. Lainaw eh. Karpo ko may bati ang nita. Murag lain ako paminaw. Murag na limbawa barang balibo. Matay ani. Matay. Kurabang usa din eh. Tuloy. Ay, Tulyo. Unsa to? Murag namin nagtawag na ako. Murag na nagsampit ako nga na. Tulyo. Ako may kitawag ni mo. Bungi ka, di ka kadungo. Gagya ka, murag ako gyud. Nanong wala ka muduaw kanako sa minteryo. Kinsa mo gyud ka? Ha? Ako ang iyong Tatay Panyong. Ang ugaw nga ni mo nga mistiso nga gwapo. Laki naman lagi kang tingog. Di mo na tingog ni Tatay Panyong na ko. Ikaw ay dugay na matay ba? Di ba mausabi mong tingog? Ikaw gini ni Tay? Ako lagi! Sumpagay, taro di mo ka mutuod. Duklo, tinong ka. Dito, ikaw yun. Hili kay kang mudukol ako sa una, pero di ko mutuo. Di ko mutuo nga doon ay patay nga mabalik. Pakita ko na kami. Ikaw ba? Hadi ay, ikaw mo to. Pues, anara ko sa imong kilid. Hain! Patay! Nahug! Storyo! Da, hadlok man ay kag multo lagi. Day, okay ra katong kung pagdaan ako, day. Okay ra. Okay ra, Noy. Diha ra gyud siya nahadlok pagkakita sa imong naong, Noy. Napugos og tuo si Tulyo pero mao lagi napiang in town kay nahog ug mo ni akong problema kay suko gid kay siya nako kay amo siyang gibinuangan unsa akong buhaton murag di gid siya kapasaylo nako ay unsa man og kamo ang pasultihon Gemma. Salamat. Ma'am, Drew, good morning po niya. Ate Chichen! Good morning sa ni Bibi Lacosta, ni Junior Lacosta. Good morning, Kuya Alan. Good morning, mga mama. Good
morning sa tanan, mga nipalit sa ato ang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy permi ang mga bata niya para sa mga dako Don Pepe Dark Chocolate. Palit mo sa Diamond Yema o Biyema Special ang Tasty Fish Cracker o ang Paulitos Macaroni Crunch kay puro sila lami. Puro sila lami. Tasty Fish Cracker, the best you can na nato kanon niya ang Paulitos Macaroni Crunch. Atong sum niya. Inutang Don Pepe Tablia, ha? Dark Chocolate, ugod sa diha. Hasta pod na mga bata, kada natural lang inyong imnon. Ayaw lang kayo ng dark chocolate kay para das mga ulitaw daga mao na imnon pod. Pwede ra pod siguro pero dili na nato permiho na. Unya ang ubi may special og Diamond may special maunay atong ugom-ugom samtang maglakaw-lakaw ta or asa ta mosuroy sa uban sa atong mga barkada. Ate Pres. Okay, ang sender dato karong adlaw. Si Jima Ate Pres. Jima. Kanis Jima Ate Pres ko ani siya kanang ang iyabang banas tolyo ba di mo tuwa ng mga kuan dagkot binteryo kan adlaw minatay. Oo. Nya og unsa pa na diha unsa pa to bam? Banang tinuhuan nato no nga kuan. Murag lain siya tinuhuan sa masulo mo di mo suong. Ngano kuno dadaan ngano kuno hikaya og lami siyang birthday buwan ba usa dia pero parehagod anang mag-birthday atong kailang nga namatay na di ba ingon ta happy birthday in heaven ato kauban sa ingon ngano nagtuo ka to atos langit yang bagay may ingon sa Dorikyo kibaw lagi naibaw dag mo to sa langit Maura na, doon ka ng mga, kuan ina na atong mga, ato na inaandan, di ba? Naandan naman ato. Pero ka na bitong adlaw sa minatay, maghahad kag mga, dakan kay mga pagkaon sa sementeryo. Di ba, no? Nakawato na. Pero ang uban na Ate Pres, batod pa ni Father, okay ba na? Kami umpo nga kanang mga happy birthday in heaven, di ko na akuan ko no, have a blessed anniversary in heaven. Ano ba? Have a blessed anniversary. Death anniversary. Death anniversary in heaven. Dili ingno ni mo nga happy birthday. In heaven. Naabay mamatay mo ingon kang happy. Patay ni sila. Mao na nga usbon tan ni dita mo ingon happy birthday kay sakto tong ingon Enrique kay bawdi ka nga pa 7. Ya ba yun Enrique? Sa ako mga fans lang bang pagkamatay ko sa happy condolence daw. Saan naman kami matawahan na. Hasta ko nung 16 anyos, ang biliban ni Pedro aning 16 anyos ni Ate Pres, kabaw kagunsa, dili gyud mahitabo nga inig-sweldo niya di makiyong-yun. Wala, gamay na porsyento ro. Uy, siguro Pedro nga dili ka hukukan. Dili. Okay ka? Hungungan ko niya, hungungan. Ha? Hungungan nga. Hungungan si Ate Pres, diya tilaan niyang dugan. Aloy niya ato bambina. Mali ba mo sa ato Sa niya ba? Na bam. Sabi basay ra mi ba kung tinuod ba yun nga na ay multo ba? Multo og kanang dili ka na ba mga atong mga naandan o kanang mga inana pa. Kanang unsa to pagano kuno na nga kuat sa una Ate Pres kanang mga pagano tinuhuan ba nga naika nga mo atos ba ay magikay gyud ana. Na mga pagano pero ang uban ko no di man dagkot lang kuno pamisa dagkot kana sa kuno pamisa gulyat na may mukuana na nga sa sige ta pamisa ano dai maglusulukso ng kaag sa ano ba Ate Pres ano wag yun na mapundo ako mama sige maglusulukso din na nainana kadang uban na tinuan subayo masilingang number nga ay mo bang ang imong inano pagatuhod pa ang kayo Singan? Ngay mo nambal sa ilaha ba? Tagano na sa iyang mama, nabas langit o imperno. O ihawan gininyog manok niya ang manabtan, katag 200 kada pangaji. Nya gilima man, di 1,000 matag. Sus, karon kawan ang gikwarta siya. Kalagos ang nanay nga di mo na mo ikit na tuhod. Kayo na. Pero di mo lukso sa mo ikit na tuhod man ta na. Lolo sa kwarta, wala mayatag. Wala yatag. Wala. Ari, uy! Ang sabi mo kasulti niya? Na ako dire na basa gulyat nga bisan sa Old Testament ingon man ko dire sa Sirach 7 verse 33 to 35 nga dili dato kalimtan ang paghandom sa mga minatay. Naagi sa Biblia no. Dili dato kalimtan pero kananay mga giboto bang maghikay ng mga pagkaon mo wala na siya maapil dito. Ang unsay nga ini kanang na ang
og laip ka na sa sira pero ari po ko diri Ecclesiastes naagud nagiingon dito mga parte sa pagtawad sa mga minatay kay gani sa Ecclesiastes 7 kung wa ko masayop chapter 3 okay ang chapter 1 kadto man giingon nga naay nabutan to sa Ecclesiastes gulat nga mas maayo pa gani kuno kumaadto kita sa usa ka balay nga dunay nagbangutan tungod sa namatay kaysa maadto tutong pikas ba nga tuay nagkumbira naghapi-hapi mas ang buto sa bot mga giimbitahan mo ko birthday Goliath dire sa may usa ka inilang hotel anang adlaw karon giingnan ko sa kauban mo dire sa BEC nga adto mis runda kay mag tribute mis namatay na yang inahan ako gipalabi to namatyan Goliath kay naman des Biblia lagi nga mas may pa kuno maadto kas namatyan kasi maadto kas nagkumbira kay pagpahinumdum ni ini nga maabot sang adlaw nga kita sad mo taliwan. So kana paghandom sa mga minatay na og pero kanang naay daga mga patotoo mo dili kay kumusumpayana pero moingon kag kanang naagi mo rag timaylan ningon ana pero katong iya nahog na magutok scripted. Gasol mo siya, gasol mo siya, tao mo ito nga, ningon siya dili siyang pungutan nga, pero yung sukwa siya ang bana o dili siya mapasaylo. Di po ka masayop, inday. Di po ka masayop. Di po ka masayop kay, o kaari ko ka dire sa kanang unsay nga niini, sa mga pag-ampo, naamanggoy ingnon ta pag-ampo ka na in fairness sa bang reliyon, naamanggoy ka nang namatyan ampuan nilag siya adlaw ngatos 40 ka adlaw kaya tong Ginoo 40 pa sa adlaw una mo sa kaslangit mo rin yung ana bitaw magbangutan kas ka nagpainit na 40 ka pero kani imong pangutana ang imong banaw murag di ka pasaylo nimo perting sukwa na diha ka masayop diha mo na problema yung nota nga ama-amin na lang na imong bana pangatarungan gyud diha ug nya og maabot ang adlaw magsaulog na sa mga adlaw sa mga minatay ay na siya pugsa anan sa pugsa padlangin lang mo sa imong siyang naare sa pabili lang sa pasagdil siya mabilin siya sa bahay kasi yan masay kalgon siya patuo kalgon sa balikon sa siya yung amahan katong kalag-kalag na bilin ko sa amo niabot nga ni sakan ako abili mo kag di ba to kalag di ba to kalag gani ngawa kumako yung sementeryo niya di ni anas bahay nangita gamisita kay kanang kada bitong magmangan bas o kanang sa una uso pa man sa una gulit ka ng word lamination. Kanang mga minute ang mga kuan. Yung kaya na kung bani ko kahapon. Sa naman naman lang natin ito naman. Kanakoy, Puzzle Tihon.